Hello mga ka-listeners! Good evening! So ang oras mga ka-listeners, alas 9:35, no? O, advance ko daan o kanang himog intro vlog sa ikaw kong kinabuhi, no? Kay basig atong maapas ni Unya, no? Human sa Limbo, part 9. Part 15 karon sa ikaw ang akong kinabuhi, no? Hinaot nga maapas na to ni karon, no? Ang oras alas 9:35 na. Wa vlog ko daan pero wa pa no ko ma-upload ang Limbo. Wa pa ma-mix. Vlog lang tadaan kay basin like mapas mga ka-listeners, no? O dito maglangan basahon ako ang comment ninyo, no, sa John Radio, diri sa John Radio, no. Ang una si Amis Channel. Another abangan lagi agoy. Another abangan lagi agoy. Salamat kayo pa wash out dol, pa wash out loads. Pa shout out siguro ni, no. Salamat Amis Channel, no. Nag-comment siya sa gibali ko tungod nimo, no, og si Kuan, si Ib Panchu. Hapit Limbo boss dyan. Limbo. Ma-upload na lang Limbo, no? Sa advance may itong video, na-upload na. Sigwa pagod. Part 9, no? Sa Limbo. Nya, Amis Channel. Kanindot dyan, ano eh, part 1 pa gani. Salamat kayo, Amis Channel, no? Nag-comment siya sa nibali ko tungod nimo, no? Yung si Sapantas Vlog. Thanks, idol, sa bagong upload nga drama. Nindot paminahon, idol. Shout out sa ko, idol, sa akong Mama Nining sa Bito Barili, Cebu, ug sa akong mga igsuon nga sila si Alma, Wina, Mira ug si Kuya Alex. Shout out sa akong wife nga si Brincel sa Panta. Sige og trabaho bisan 7 months na walay sweldo. Pait, idol, pero okay lang. God bless, idol dyan. Nabasa naman nato no sa katong nato nibali ko tungod nimo part 2, no. Sige lang, kinasugdan naman nato ato na ning balikon. Letter A, ang profile. Okay na, nag-comment siya sa ikaw kung kinabuhi, no? Letter A, ang profile, user. Lagi na lang yung lalaki. Pagkatapos atong pisa, ano na yan, uy? Tagalog na po, di ka comment mga ka-listeners. Ano, magtinagalog, ano? O Bisaya ka nga naminaw, no? Pag Bisaya, nag-comment mo, ano maglain, paminaw na magtinagalog mga ka-listeners, no? Abi pa lang, bashers sa mga Tagalog. Pag Bisaya, lang mo comment ka sa drama, kay Bisaya, maguning drama, no? Comment siya sa drama, no? Salamat, letter A na may nakabutan, no? Nya si Amor Mew ka rin. Pat ka heart, no? Puro lang ginihat niya, no? Nya si nag-comment sa akong video nga ugong sa tenga, no? Si Atalia Chasi. Bita Histin na nakakawala ng ugong sa tenga. Bita Histin, mao nag-iingon ni kuan. Dr. Willie Ong, agi kuan sa iya, no? Depende siguro sa mo yun, no? Nya another comment sa ikaw kinabuhi sa part 14 si Roland Pataan. Idol, good EM, lingaw jud sa imong nga drama siguro ni. Si Roland Pataan ni taga Mahayag, Zamboanga del Sur. Salamat kayo, idol, no? Salamat po Roland Pataan, no? Diya sa Zamboanga del Sur. Salamat sa pagpaminaw, no? Nya si Sinya Morales. Sir, asa raman ang sumpay sa ikaw kinabuhi? Amo na ni. Part 15 na taron. Salamat, Sinya Morales. Nya si Eileen Nawag, may gani i-upload ni Mulods kay nindot kayo ni ba? Naay ni upload ani nga drama, kulang ang mga episode. No, sa mibali ko tungod nimo, no. Sa ato lang ning gipagbigyan, no, kay kulangan man gid tinuod ang mga nay nag-upload duha ka channel, no. Way na kumpleto. Shortcut na primero ra, no. Nya na. Ato lang jud kumpletohon aron ma-satisfied ang mga listeners. Salamat bitaw mga ka-listeners, no. Salamat Eileen Nawag, no. Ug si kuan Ima Madura. Idol, shout out ko sa taga Balagunan, Gludo, and Madura family.
Salamat sa mga drama, mauray lingaw. While ga kuskus midiri sa Qatar. Favor Idol, sumpay part 9 sa Limbo, salamat. Na-upload na, bisag wapag, sa intro, sa gaya mo, tas vlog, wapag na-upload, pero mas una man ang Limbo, so na-upload na ang part 9, no? Salamat, Ima Madura, no? Ato na lang ingnon nga na-upload na kaya gauna man ang Limbo. Kaya advance man itong video. Bitaw, salamat, Ima Madura. Nya, si Real Beringil. Salamat sa sumpay, Idol. God bless sa imuha. Salamat po, Real Beringil, no? Always yun yung naminaw si Real Beringil. Nya, si Harana ni Earl. Salamat, broy. Di ko musubay sa laing channel, hulaton na lang nako nga imong i-upload. Pero ayaw lang ipugos, broy, kung dili jud pwede, no? Salamat, Harana ni Earl, no? Sa imuhang pagsabot, no? Ato sa ning una naon og ato ba ning kanang ko ano, no? Kay musubay sa ako sa ubang channel og unsa bay ilaha, no? Kanang nakulangan ba ni kay ato na lang jud ning pagbigyan, no? Isa lang kumusaad, no? Harana ni Earl. So, salamat kay sa imuhang pagsabot, no? Og sa imong pagsunod sa itong mga upload, no? Salamat kayo, Harana ni Earl. Letter is ang profile. Salamat sa sumpay, Idol. Away sa paya, no? Nya si Miko. Salamat, sir, sa episode 2. Nice ning dramaha. Salamat kayo, Miko, no? Sa pagpaminaw sa mibalik ko tungod nimo. Ug si Chuli Wong Stevie. Salamat, sir, with heart yun, no? Salamat kay Chuli Wong Stevie, no? Sa pagpaminaw sa mibalik ko tungod nimo. Ug si Ipan Chu. Boss kanos ani mo i-upload ikaw kung kinabuhi part 16 ang Limbo part 10 hulat jud ana boss. Ug advance yun si Ipancho sa iyang mga comment. Part 15 pa nga atong upload dun sa kuan. Ikaw kung kinabuhi, no? Ang Limbo part 9 pa, advance yun imong comment pa. Itunong lang po ang imong comment mo kay masigmati nga ang ubang listeners ba. Magsubay-subay sila wa pa man day. Ni comment naman part 16 nga wa pa gani 15. Matingan niya ng mga ga-comment ba kay imo mang i-advance imuhang comment. Pero nga lang po isabay sa ato ang ang ato ang nasugdan ba. Kay kasi matingan na atong mga ubang listeners malibog pa makabasa sa imong comment, no? Uy, part 16 nga 15 pa gani sunod. Yan na ba, no? Advance yun imuha ba? Advance kaya ni advance mag-isip ni. Kita salamat Ib Pancho, no? Mamaura mo ni Edwin Pancho ba? Basi ikaw ro to, no? Mamaura man mo Pancho. Mamaura po mong mga comment, no? Unsa man ni igsuon mo or ikaw ra ni si Ib Pancho, Edwin Pancho, no? Mamaura gyud. Si Ronnie Alpornon. Ronnie Alpornon. Idol, asa naman ang part 7 sa Happy Dakidak, no? Wag gini mo tan-aw sa atong vlog. Wag gini ka gets, wag kasabot sa atong mga vlog, no? Kay di mo tan-aw lagi pot. Sige na sila pangutana ba? Sige po tag-explain ani. Mga taguba nga plaka ni mga listeners, no? Murag mo tan-aw lang gud tapos sa atong vlog para makasabot ba, no? Mo lagi. Members na sila sa Matic Forward ba? Atem Hems mga listeners. Si China Koino. Nice loads, giulat yun na ako ni ba? Salamat kay China Koino sa imuhang papaabot, no? Maningkamot na maka-upload yung tagtiwas aning libalik ko tungod nimo, no? Salamat always loads na upload akong isa sa request, no? Salamat China Koino. Apil po kasi nag-request na, no? Bantog lang parang nakakuan ko ba, nakapamilyar po ko ba nga, nag-request na, no? Pagbigyan na lang nato, Unya si Chrissy Bib. Asa naman ang sumpay sa part 14, sir? Muna na part 15, no? Unya si Gisa Anura, nakadungog na nakuha ni dati, sir Jan. Kaso murag wala kung nakadungog sa katapusan. Nakalimot ko kung kinsay nag-upload ni sa una. Biglang nag-upload ni sa una man dyan, ang Arius content na nan. Tungod kay pareha, daghan kay nag-upload ba? Puros
maura nga drama, no? Nga risk content tanan. Unang nangawala, no? Nangawala. Ya, salamat kay Gisa Anura, no? Ato na ning kamutan nga mahuman gyud ni natong drama. Sa hinay kay internet, no? Kamot na kita. Si Annalyn Samson, 5 ka heart, no? Wow, naan ang sumpay. Salamat, idol. God bless you always nimo, idol. Salamat kayo, Annalyn Samson. O si BMH TV. Nindot ang maong drama, Brad. Thank you kayo, Nilo Judilla. Ni first time ko nga ni comment with heart, no? Salamat, no, sa imong pagpaminaw, no? BMH TV, no? Salamat kayo. Nya si Loloy's TV na po, no? Loloy's TV. Boss, na-release naman drama sa Happy Dakidak. Taon-taon na, medyo lahi ng istorya. Na-release na bitaw, no? Episode 7 na sila, no? Medyo malahi-lahi, ginagamay kay salida naman. Pero, maumaura sa gyapon sa drama, gibase. No? Muna nga di ko ka buo to ahong tiwason sa kay gihangyo pa man ta nga stop sa ba, no? Unang stop sa lang kita, no? Pahumanon sa nato ang salida, no? Basta kay ato yun ang itiwas buhon. Salamat kay BMS Loloy's TV, no? Sa imuhang pag-comment, no? Nakatanaw na jud ka sa salida, no? Ako gabi pa kung nakasubay sa salida. Na si Algin, pero pag yun ako iyog na subay tanan ang trailer pero na tanaw gabi, no? Masugod na po kung tanaw sa salida ning Happy Dakidak kay bita man po ni makita ginato ba. Nga lahi-lag ang mga aktor nga midala, no? Salamat Loloy's TV. Nga si Algin Kursiga, kakilig na ko ka-cute ilang tawagan labi. With heart. Salamat idol sa pag-upload. Mo isa pa yan, no? Nga si Aisa Alcosaybi, admin, nangwikoy ko sa imong mga old upload drama while waiting sa Happy Dakidak kung ikaw kung kinabuhi. Salamat gayud, ilabi na sa bagong nga mibalik ako tungod nimo, wa pa ko kasugod. Salamat Aisa Alcosaybi, no? Naminaw siyang balik sa Why Hilakay, no? Nga drama, action drama, no? Salamat Aisa Alcosaybi. Nga si Angelica Birami, nindot kayo ang drama, salamat. With emoji nga nag-heart-heart niya, guys, smile na muwah. Salamat Angelica Birami. Si Elsa Alcosaybi gihapon. Hello admin, late ko kay namati ko way hilakay nga drama. Salamat admin, God bless you. Ug take care sa imong health. Salamat kayo Elsa Alcosaybi, og hindi rin natapos sa pagbasa sa mga comment, no? Ito maglangan mga kalisinas, paminawan niyo ang part 15 sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Ug karon mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Hanggang may musika ko. Taod-taod na tango na makasuroy. Onya? Ang akong gusto, nga ako na sa tagais imong higayon. Aron ko malipay. Sorry. Dagang akong trabaho. Gawas pa. Sa'yo ming manlakaw si Papa. Huwag ang mga iso ni wifey. Sige lang yan pumugtuo anang mananagan. Bisag hantod karon, way ka matuuran ang gitag na bahay ni Anali. Huwag ka na ilabot, anak. Kami nga nagmahal sa kong wifey. Ayaw buti. Kay hangtod karon, niya pagkanamo ang akong paglaong mahibalik siya sa mong kinabuhi. Nag-usig ka mo sa inyong panahon, Ana. Kaya gano? Doon na kinasayran? Doon na ba? Ay, sabi akong nahibanguan, uy. Nganong naniguro ka man? Nga nag-usik lang misa mong panahon. Usay mo nasayran, ha? Usa! Jamel, kasakitan ko! Pahawas akong tumangan. Tigarig magkasal ko ni mo. Kung may sister man ko, nga dili mo magpalabi sa inyong paglaom, ha? Kanatungod ka... Gusto na! Lagaw na! Jamel! Lagaw na!
Anak, Nag-away mo si Ninang. wa man day. Dako lagi mong tingog. Nalok kaya ko pa. Dali, dali. Sabak ni Papa, hindi ka mahanok. Sabak ka Papa, ha? Ayaw na kadlok. Jumel, nakamata ko sa inyong kasaba din eh. Nangurugan ni ang bata, pero dali ko hinuong nagakos. Hadlok bitaw ko pa. Bisag ko sa pagkalagot ni Papa. Dali ni mga anak ko, niya ka lang. Ha? Mahal ka kayo ni Papa, ha? Hasta po si Mama. Oo. Kamong duha mo importante sa kong kinabuhi. Muna hinungdan nga naghago si Papa sa pagpangita ni Mama ni mo. Ingon lagi si Ninang. Magmaman na ko niya. Kay siyaman ko no imo ipuli ni Mama. Ayaw pagtuo, anak, ha? Ayaw gid pagtuo. Si Mama rin yun mo ang imong inahan. Si Mama rin mo, mo imong tawag og Mama. Ugwa na ilain, ha? Si Ninang di ay. Wa siya'y labot ni mo. Dili siya imong Mama. Siya imo batong ikadwa na kong Mama. Maunang magmama kuno ko niya. Dili day, ha? Dili yun. Ayaw siya tuhoy. Ang imong Mama, maoragid si Mama ni mo, anali. Day, pagdanaw. Kay tingali mo samad ka. Sorry gid kayo. May kalit malabag pangurog ang ako mga kamot. Ha? Nahugin o ng mga plato. Ay, sus, ayaw na naghuna-una, Aday Santa. Napay daghan na to mga plato diha. Padapli na lang, Day. Ako nalay tiwas og limpyo sa nangabuak ng mga bildo. Tingalig masamad daw niya. Sorry gid kayo, Renan. Sorry, good oy. Dali, ha. Lingkod, Dari. O pasagdi nga ako'y mo limpyo, anak. Okay na ka? Luyan ako eh. Kinsa may imong gikaluyan? Si Dailat ya. Kahilak taon. Abig yun sa iyang ninang Cherry. Badiay, ano ko taon si Cherry mahinungdan sa paghilak sa bata? Oh, isa pa marigilakas bata tiya. Mihilak ang bata kay nahadlok. Unsaon? Kusog man sa dang tingog ni Jumel. Mao lagi, nahadlokin daw si Indaila nga iyang ninang mo'y kontra siyang papa. Ngano mangyud ka lukoy? Ngano mo tiya? Nganong mulaban mangyud ka atong kontrabida? Pida ka tiya, wag di ko kasabot si mong sinultihan karon. Wag sa ko kasabot pangitabo. Pusa nganong mulaban man ko ha? Kukton man gani yung tanak ko sa Cherry kay murag siya nagbarag siya niyang gisingitan siya kagaw Jumel. Bida gano. Ngano man na? Nganong imo manggisok magampikas ni mong kamot? Suko kan Jumel? Suko ko taon nga nung taon mo suko ko Jumel mo nagabayan. Nganong imo man lang ginagisok magang imong pad, be? Ako siya gusto ni mo. Ang naunggang Jumel ang maigos akong kumo. Ha? Tiya? Unsa may imong gihuna-huna? Ma, ikaw di ay. Dali ma, tupad ang lingkod. Ay, mahibong yun to si Renan nga wa ta sa sud. Migawas lang ko kay gusto kong muhanggap og hangin. Marabang ko gituok dito sa sud. Unsa? Dili ko malimtan ang nahitabo kaniya. Huna-hunaan lang. Ang gigunitan ako mga plato, nahurot pagkahog. Nabuak yun ang tanan. Ay, wa masagod to ni mo tuyo. Kinsasab ko kay mo tuyo, ma. Pero ambot ba, murag na nagiskot na ako. Dayong kuba sa akong dukan. Ugmao na to, nabuhian ako ang mga plato. Wa baya kito na ako tuyo, Ay, kinsa man sagoy mo tuyo, day. Mong kalma lang. Ay napagsigig huna-huna sa nahitapo. Dili ba, mahinumduman yun ako ang maong hitapo. Kay mahinumduman masab na ako, gamaraga. Murag doon ay nagsampit sa ako, ngan.
Ay tingalig kami na imong matungog day. Oy nga, nagsampit sa imongan. Dili, ma. Dili man inyong tingog ang akong madungog. Lain nga tingog. Unsa? Dili ka ako mabuang ini, ma. Anak, dili ka mabuang. Ayaw na paghuna-huna ni Ana. Ngano lagi ni? Husto na, day. Husto na. Ayaw na paghuna-huna ni Ana. Ubanin na lang hinuon ko sa sud. Dali. Unsa lagi ni nga akong gibati, ma? Ngano lagi ni? Tiya. Kogapan ka na ako, tiya. Alam dia. Kung panimo, mapauli ka na sa probinsya. Uy, ano ko to, tiya? Kayo na sa kong kinabuhi din niya. Imo kong pabalik ko sa probinsya. Di ko eh. Di man ka magkamaong laban sa imong mga parente. Ha? Sagot tayo, kasulti na kay... Ako? Ako resulti. Di ba? Kasukmagon man kang agaw ni mo, Jomel. Pero ang imo lang kamot mo ay imong kisukmag, di ba? Katawa. Marumog baboy, ihulon. Muni na, tiya. Wala ito mo yung something. Saan ka, tiya eh? Patay pa. Ikaw, prego ni Gigay. Ay, pasabay. Tugat sa matumba ko, loko. Buik ko. Nindot na tanawon. Nindot kita tanawon, tiya. Kung matumba ta. Okay. Hindi mo sinulang ko. Ako lagi praigan ninday. Aron lutuan ko niyan. Adobong pinalaktob ba? Ay, pinalaktob. Pinalaktob. Napasabay ako sa imong singot. Pwe! Humuta sa nimog singot yay. Ay, magibali, imong singot. Napasabay ako sa imong singot. Bali na. Gutom mo siya tiya. Hilom, Sierra, gigotom na diya nga ako pinangga. Adobo na yun. Day, magkutaw ko gatas para nimo. Unya, himuon ta og pancake. Yay! Lutog pancake si Lola Luding. Lutuan na niya. Ay, wakay labot. Abli, sa putahan. Oh. Abli ba? Asa ka? Muuban ko ni mo. Asa ka mo ban? Kung asa ka mo paingon. May tabungan ko meeting. Pwes muuban ko. Ug kano sa kala magabuot sa ko mga nakaw. Karon pa. May meeting ko tabungan ha. Busa ayaw ko lang na. Bibalibad gani ko sa kong father-in-law nga dili o namin mamilit karong adlaw tungod sa meeting. Muuban ko si mo meeting. Nagdali ko ay guglangan na. Ay, huwag ko paglangan ni mo pa. Magpaabli naman ko sa pikas pultahan kay mo sakay ko. Di ko musugot. Kinala magsulti gitaron. Kay doon ako importanteng ipahibaw ni mo. O sana, isorte lang din eh. Dili ba himo sa ingon ani lang nga lugar? Nga maghisgot tabahin na akong tuyo ni mo. Busak pasakya ko. Aron nga magkasulti tag maayo. Meeting ko. Ug nakalangay ka na nakugmayo. Musapot ka kalangay kung dili ko ni mo pasakyon. Usa mo mo tuyo na ko. Kung dili ko ni mo pasakyon, dili kita magkasabot. Kung dili ko ni mo pasakyon, musamot nga malate kasi mohang meeting. Sobrang ako pagmahay ganong gihatagan ko ikaw sa kong oras. Labaw ka magmahay kung dili ka magpakabana ning ako karong tuyo ni mo. Unsa lagi mo tuyo na ko? Pasakyan lagi una ko si mong auto. Naglangan-langan ka lagi na ko. Shit! Kailan mangita kong taksi. Huwag akong sundan si Jomel.
Dede, ako ibili na nga akong auto nini sa gasoline station. Dili na ni makita ni Cherry. Kinahanglan magdali ko sa magbiyan ng akong auto. Bay gisabot akong pamboy nga mo'y mabantay sa kusikinan. Magdali ko batang taksi. Pero magkaabot ko sa kumiti. Maabsan si Jumel. Pero, hain maka-i-held ang ilang meeting. May tinudaan na'y pasab ka ang meeting at tambungan si Jumel. Bahala na. Moderitso ko sa ilang opisina. Adto ko dito mag-inquire sa meeting. Ma, murag sikit na kay mong Day Santa. Unsa? Ma, kalipay ko baya si Day Santa. Busa, ayaw gid pag binuang utog anis matuoda. Kung kinsa siya. Ay, ngano bang nakahuna-huna ka man, ana, Dungrinan? Iba akong naluoy kaniya, ma. Mahal ta ka, Dungrinan. Giisip ka na gud nako nga matuod kong anak. Gipahinumduman talang ka ba? Babae ka gud og uyang imo kasing-kasing. Ang kunon ko, naluoy ko ni Day Santa. Pero mas bugat ka diri sa akong kasing-kasing. Salamat pa. Mahadlok na hinuy kumubiya ninyo. Ayaw una pagpanagat aron nga mawa ka ng imong kahadlok. Magut man ang humatawa naman. Nagsige nga itong pangutanan ako. Kanus ami magpalawad. Imo magugihadlok si Day Santa. Dili ka na tinuodong. Dito maghiskot yung tungutan naman. Basta kung mahimo lang, ayaw una mo panggawas ni Day Santa. Imposible. Why na sayo dito sa opisina ni Jumel kung hain ang ilang meeting? Pero ako'y mahimo. Kakonsabo nila si Jumel. Mao ko ni ilang general manager. Busa, dili ko sila mabasol. Adto ko nalang huwata si Jumel sa bay. Uy, may bagting man ang akong silpon. Dong, nanawag lagi ka. Tja, may ubang ihato di mo si Inday iladri silang wifi? Karon dayon? Kung mahimuta, tja, pagdalan siyang ilisan sa bata. Ari lang na may mga tuog si Dayila silang papa. Asa man day talula? Nainomdom ka kinsaning baya ang atong kianay, day. Hala, ila maning lulo. Bitaw sa imo gining lolo. Uy, nangabot na day mo. Ay, pre. Pre. Si Jumel? Ha? Niaba din si Jumel ang akong pag-umangkon. Diara ko, tja. Ay, nahibong ang bata. Nganong nanganhim eh. Dali, Inday. Karga ni Papa, Bin. Dali. Ay, bugat naman din akong baby pura buyag. Ang pa, kusog man kumukaon. Bita. Dali. Aray mo sa suod dyan, katigalig. Bakit anong chiri diha? Si Chiri da inong dan nga nung anhi mo mga tuog dong. Tugaanan ka raw niya na ako dyan. Dali mo sa suod. Day, sigurado kang di ka muuban sa mong pabanagat? Dili lang ko. Okay, di ko mamugos. Pero, ayaw ba yung paggawas, ha?
Magawas raman sab ko kung akong kauban si mama. Kung mahimo day, ayaw na gid unag gawas-gawas. Bisag kauban pa niyo sumama. Nga naman. Kon, uso naman ko ang kidnap ron. Kidnap? Day, nga nung may katawan ka? Katiguang na ako, mahadlo kag kidnap. Wala mo kidnap na ako, oy. Kay dugang na ko silang pakanunon. Seryoso ba gid ko, day? Pwerte na bagin akong guula sa dihang nadisgrasya ka. Unya karon nga, naguna-una ko sa imong kaayuhan. Imo man hinuon kong katawan. Sorry nga may katawa ko, ha. Pero, imposible manggod ang imong kahadlok. Nga nang kidnapon man ko, aron ipalukat. Unsa man ito ilukat nimo? Nga mananagat raman ka. Mao gani na hinungdan nga gibati kog kahadlok. Asa man niya kog kwarta kun pangayuan kog ransumani. Ayaw kahadlok ana uy. Iguhang na ko. Busa kinsa pa ko'y magkunauna o kidnap na ako. Day, bisag kinilang higayon na nga uwa ko. Hangyo unta ka nga ayaw una paggawas din Kauban lagi na ako si Mama Mercy. Di ka maminaw na ko, uy. Tuwad ka imposible ang imong gihuna-una. Why mo kidnap na ako? Nagkasabot ka? Hoy, tambok! Unsa man ka, bungol ka? Ni Malay. Kita ka na ko? Kita man. Ay, kita man di ka na ko. Hindi mo ko ni matuangon. Kaya gano, ako di magisangpit. Has, kang amawag yun mong babuya ka, no? Hoy! Asa na sab ka? Hoy! Ano mo ka, oy? Sigwag susunod ako. Ikay akong pangutan-o na unsa ka. Ganong imo makulakaw-lakawan. May nahi kayo mulakaw. Nya karon ako mulakaw, masuko ka. Ako di mo kitawag. Ha? Ako di mo tuyo. Abinawag di mo akong tuyo. Kakala ko na. Abinawag dili ako yung tuyo. Kay, wala mo naman sampita akong name. Yano. Doon na dila yung tambok din, he? Sobra na siya kasaway na ako. Ay, bahala na kag masuko ka, oy. Ay. Tubaga ang akong pangutana. Atubang nga ragod ko? Atubang nga ragod ko? Bidag, sus, magakos ganit ka, Cherib. Basta sigihan ko na magunit na, di ko managanag pagkakos mo. Hain si Jumel. Buhi mo ka. Buhi mo ka, ha? Hain si Jumel. Tuwa siyang brief. Karong akong tubaga. Hain si Jumel. Tuwa lagi taong siyang brief. Uy, gaya ba niya magdagway? Wapapasya mo pa ulit? Bika no, be. Ikaw ko na itubag siya pangutan, ha? Tanawa kung pila ka buok ang autong na. Okay, tanawa. Hain si Jumel. Tuwa lagi siyang brief. Ang bata, si Eya. Hi, man. Taka lang kagiyawit, ha? May mong pangutanon, ha? Ha? May mong pangutanon nga. Wa man din, eh. Ako ini, ha? Anong gana masili mong pangutanon? Wa man sila din, eh. Ako gipangita. Ang butoy. Supangitaon mo. Ha? Nanglakaw mo to. Sa? Nanlakaw ang amahan ng anak? Ang butoy, oy! Hoy, paminaw pag-ayo. Muabot ka na iron si Jumel. Sultihi siya, ha? Ayaw yung kalimot sa pagsulti ni niya. Nga mabdos ko. Unsa? Ha? Ingna yun siya, ha? Nga mabdos ko. Kadiyot sa. Saba, uy! Ayaw pang gunit, uy! Saba ka? Nakaangkog ka katungod nga maggunit maka sa kubukton? Gusto lang kong maniguro. O sa may mga gustong siguroon? Tinuod ba nga magdus ka, Chari? Tinuod lagi! Ha? May problema. Sa may problema? Kaslan din. Sus! Kasi pagkaslan ko, di mo? Oo, mabdos mo ka. Hindi pagkaslan ka. Nabuang ka? Ay, kay gano? Ikay nagkapamabdos na ako? Balag din na ako ang una. Total, sa sunod, ako nang gina. Hindi, pagkasal na. Ha? Buot-buot sab ka, no? But din ang gusto kang luwas yun sa mong dungog, ha? Hoy, wa ko magkinahanglan nimo. Aron mo luwas ka sa akong dungog. O gawas pa. Dili man ikay nagkapamabdos na ako, lukoy.
Usa nga nung musugot man ko kung ikay magpakasal na ako sa hanggaw ko? Tataas na, para kaluhan na sunod ni. Inataparusa, hanggaw juga da. Kisa mo gusto na magpakaslan? Ang amahan ni akong gimabdos. Kisa lagi? Si Jomel. Uy, problema kay kamera man dugo Sa. Dako problema, oy. Kay ako, wa ko'y gusto nimo. Wala ka niya, ay! Bisa kay bagil siyang di siya pakaslan. Hindi ko sa ko'y kagaw. Mugos ka ka. Dilis, oy, paminaw sa. Kung dili ka na siya makiminyo na ko, mag-antos siya sa presuhan. Mao ba? Sa ato pa di ay dong Jomel. Ako na lang usa ang mauli ron. Sorry gyud kay Cha. Unsa may imong gilikayan? Sabi ni mo ganiya. Namugos ko si Cherry nga musakay sa auto. Doon ako nami importanteng pinagsultihan. Mabdos na ang una-unahon? Ambot lang. Muna hinungdan nga, wag na ko siya tagihigayon nga magatugan siyang tuyo nga kabiranduha. Ay, kada kong problema ni Anak Jomel kung mabdos si Cherry. Tiya. Dong, makuha na gyud nila ang bata gay kanato kung mamabdos gyud si Cherry. Gusto ginunta na ko siyang likayan. Dong, dili ka na makalikay ni Ana. Bahala na siya. Ang gikahadlukan ko lang kung mag-apil-apil ang iyang mga ginikanan. Dili ko nila mapugos. Wa ko'y gusto silang anak. Pero doon na kay tulubagon sa ilang anak. Ngano ako masigipili silang anak? Nga minyo man ko. Wa naman good may uli si Dayan Ali. Wa para to makita ang patayng lawas sa kong wife. Ug di sab ko gusto makakita sa patayng lawas sa kong wife. Gusto kong magpabilin siyang puhi sa kong una-una. Oh, ikaw ang ligin ni ulit ya. Hindi nga ako nagaw si Jomel, ha? O si Inday ha? Ha, di na sila ganahang mapauli pa din hilok ko eh. Ulo. Nga naman? Ipagitar ba siyang Cherry tiya, si ko Jomel. Ha? Ano mangita mo siya? Abdi ka sa ning agaw Jomel ay. Ha? Nga no lagyan niya magipangita Jomel lagi? Mabdos ko na si Cherry. Oh. O si agaw Jomel ang kuan. Unsa? Prado sa ni mo di ay. Uy, suspense. Unsa lagi? Unsa dayon? Sulti dayon. Sulti ba? Lagi, uy. Si agaw Jomel ko na mo ay nakapamabdos niya. Da, kumanda yun. Wala ka. Maudi ay. Lagi. Unya, kung dili pa siya mo'y nag-una-una, dili mahitabong mamabdos siya. Opo, diya, grabe sa naman si Cherry mo yung biktima noon. Si Cherry mo yung biktima, siya pa yung mapasilan. Oo, biktima, kaya nga no. Di tinod. Sumagod, kung muan siya din mura yung nakatag iya. Ha, di malas lang siya. Kaya wa siya magustuhin ni Jomel. Mapriso siya agaw Jomel na tiya. Nagtugit taon si Dayela. Yan ay ginagihapon ang litrato ni mama niya. Wifey, hain man ka. Maluoy ka ang taon sa itong anak. Nga litrato na lang nimo ang iyang kanunang gihadong. Ano magpabilin kang presko siyang una-una. Mahal ta kayo ka, wifey. Balik na ang taon na mong duha ni Dayla. Nagkinahanglan kinili mo. Mahal ka kayo na mo, wifey. Usa man to? Murag may nagpanawag na ko. Usa man nga hitabo na ko. Day? Magawasan na ko.
Aha. Gawas ka. Ngit-ngit naman. Man tingali manghilabot. Walang ko makasabot na ako. Umanan tagas gawas. Ngit-ngit na ba yan, day? Nagatawag naman unta ko. Pero, kalit lang. Marag may misangpit na ako. Tingalig ako itong misangpit ni mo. Pagmata na ko, naglingkod naman kas katre. Dili ikaw rinan. Natuhog pa ka. Sa dihang murag may tingkong nga nagpaduol na ako. Mauto'y nakapabangon ako. Day, tingalig tungod sa tambal nga imong giinom eh. Wala ko'y tambal nga gitumarinan. Ha? Taon-taon na kong wanay gitumar nga tambal. Gipulan kong tumar. Hinungday nga akong giundangan. Unta ka muundang, day. Tanawa, nahasol ka na hinuon. Nahinumdum ka ba sa tambal? Naapa man ang reseta. Pero dili na ko gusto mo tumar. Day. Ayaw na lang paghagop sa pagpalit. Kuan, mabaya tingali nga naingon ka anak, day. Tungod kay, wani muhot dalang gustong ipahurot ni mus doktor. Anugon lang kung mo palit ka. Dili na ko mo inom. Nakita taman mong duha si Anali kagabi nang gawas mo. Tingog sa lalaki ang nakahasol sa niya, ma. Kalit na siyang bangon. Rinan. Ma, yan lang ipadayon ang gusto ni mo isulti. Imo na sa gupakos ng tiyahon? Nahigog makamangkaha ni Day Santa. Oo, nahigugma ko, ma. Sobrang akong paghigugma niya. Hinumdan na, dili ko siya ipalayo na ko. Dili siya magmalinahon, anak. Tungod sa nahitabo karon ni Day Santa, mahimong mabuang siya. Ihurot ko akong kwarta, ma. Tanan akong kwarta sa pagpatambal niya. Kung mabuang man siya. Ang importante nga, kanunay ko siyang makita. Mabuang man tingali ko. Uy, ngano nakasulti ka man ni Ana? Primero, singgit sa usa ka batang babae ang nakahasol na ako. Pero gabi tingog sa lalaki nga. Murag nagpakiluoy nga mupalik na ko nila. Ay, damgurati nga halito ni mo, Day. Dili, ma. Imposibleng nagdamgo ko. Dali kong nakamata sa diyang nadungog ko ang tingog sa usa ka lalaki. Mura bang nagpakiluoy nga mupalik na ko nila? Mahasol ka gyud, Inday. Mapuang pag yun. Kung dili mo hatagan ang imong hunahuna nga makapahuway sa nakahasol nimo, maugyud ka na mo dangat nimo. Kinsa man ang nakahasol na ko. Nganong doon na may batang babae. O kapiin, tingog na sa lalaki ang akong nadungog. Ngano man Hi, si Jumel, Cha. Ang bata? Gipahatod ni Jumel ang bata sa bahay sa iyang mga ugangan. Ug sa akong pagpauli din murag, nanlakaw sila. Ilang gipalayo na ko si Jumel ug ang bata? Ngano man? Nakaangkon kag katungod sa amahan ug anak nga manudya ka man? Mabdos ko siya. Og si Jumel ang amahan sa akong gimabdos. Kay hisog ni mo nangangkon, no? Wa ni mo una-una atsire, nga ikaw rasay sadan, nganong naingon ka ni ana? Ha? Why gusto si Jumel ni mo, Chir?
Busa, ayaw gipamugos ang imong kaugalingon. May gusto man siya uwa, pero dako siyang tulubagon ako. Iya kong gipamabdusan. Mahimo ko siyang ikiha kung dili siya magpakabana sa ako karong kahimtang. Nanghulga ka? Wa ko manghulga. Pero tingali, maudala na yung last recourse sa mga biktima nga parehas nako. Aw, why mo pugong nimo? Pero pangutan-aon na ang imong kaugalingon. Kung andam ka na ba niya sa mga pagsaway, gikan sa mga tao, nga nahinaway kaayo sa mga babay, nga mauna-unahon. Imo nun sa giaway si Cherry, tiya? Yaman kong giatangan. Yaunahan kong sudya. Niya ako na siyang taga-agamay siyang gibuhat ko'y. Tihan mo, tiya, eh? Ta? Balitahan mo, eh? Hiram di ay! Sumay mong gusto. Abi kay nakuha na niya ang gusto. Muduko na lang ang imong igagaw o magpa-out. Di ko masagot, ana, lokoy. Unyag mo sugot si Agod Jumil, tiya? Oh, lapa ba itong gimusugot, ay? Hain ba yung bata, tiya? Kasi ang amahan. Eh, di sila muli din, eh? Dili, kay gisamukan na Cherry. Asa ba sila mo, yo? Ano, naman ka? Espiya ka? Tiyo, saboy. Ano ko taon? Sige lang, tanong espiya ko. Sige yung pangutana, sige pangutana, sige balik pangutana, balik. Huwag naibaw ko din na si Cherry, nangitan, Joel. Balik tagi naman, tiya, eh? Wow. Bito, tiya, seryoso ko. Seryoso to ba? Asa ba sila puyo si Agod Jumil? Asa sila mamuyo? Anhi din he. Nagpanabay lang ang imong agaw tungod sa kahasol nga gibuhat na itong mauna-unahon. Nakita ko kamong do si Day Santa nga nagsulti, ma. Ay, dili ko makalikay. Kay semi-duol na ko. O sa inyong gipanagsultihan? Nakamata ko no siya, kay murag, dunay nakigsulti niya. Tingog sa usa ka lalaki. Murag nagpakiluoy. Ako matong nagpakiluoy niya. Nga unta, iyan akong mahatagan sa kalipay nga dugay ko nang gipangandoy. Hangtod ka nusa ang imong pagpangandoy nga maangkon mos Day Santa sa hingpit. Ako naman siya, ma. Tungrinan, sobrang kaluoy ang gibati ko sa gisulti ni Inday Santa. Kung magpadayon ang natagamtamhan niyang kahasol karon, mahimong mabuang siya. Ma, dili ka ba tuliso kung sa imong tanlag ni Ana? Kung mabuang yun si Inday Santa tungkol sa mga kahasol nga iya karong natagamtaman? Nahibaw ko, sakitan ka yun. Pero kung tinuod kang nahigugman niya, mo'y unahon mo ang iyang kalipay, ang ikalinaw sa iyang huna-huna. Nakaila di siya siyang para. Mahimong wa pa. Pero kanang gipakita karong tilimad o ni Inday Santa, makatabang ni, aron madali ra ni Day Santa ang pagpahinumdum kung kinsa magyud siya. Dili. Dungrinan. Dili lagi. Utang buot, ma. Ayaw gid kong traitor, ha? Rinan. Naglalis mo si Rinan, ma. Wa man. Isog malagi kayo siya nga mibiya sa inyong ipanagsultian. Wa gani siya makabantay sa akong pagduol. Wa magkakita si Rinan nimo? Wa. Madiretso lang siya sa paglakaw. Wa din mo tawga. Nakalitan sab ko. Unsa may inyong kilalisan? Wa man anak. Wa man kami maglalis. Pero klaro manggod nga nasuko siya sa iyang pagbiya. Gikan sa pambot nga inyong gisriyahan. Nasayop ka lang sa imuhang duda, anak. Wa kami maglalis dong Rinan. Pero, doon na lang siya problema.
Jumel, di ka sayo pang imong paglikay na itong Cherry? Sa pagkakaroon pa, di ba ko gusto matubang niya? Palaberas ka edits kong nga akong gibuhat. Aw, imo na yung problema, Jumel. Usa, kinalan imo ning atubangon. Ibaw ka na sab unsay iyang tuyo nimo. Nalawag si Chelo ding. Kaya gisugat pa siya itong babihana. Mabdos ko na siya. Problema tuo, Jumel. Pa, gihangkon ko ang akong sa huyang yung kay ko. Pero, di kasabti ka libag kasudyan ako pa. Anong gibubuan ko sa kahuyang? Kalit kay nawa ang akong asawa. Bisag unsao mo tabon sa mga katarungan ang imong sa o pati babaw gyud ang tulubago nimo. Doon lang kabahi ikatambag na ko pa. O siya ako buhaton. Wa ko mahikugman niya. Wa ko'y gusto niya. Sayob nga imo siyang ilikayan. Atubang nga siya. Pero ayaw pala nga imo siyang pakaslan. Ayaw kalimot. Wa pa na to makita ang patanglawa sa imong asawa. Nga akong anak. Misali ko sige sulti sa mananagaan pa. Nga buhi ang akong wifey. Bisan ako. Muna'y akong gisaligan. Duha na gyud sila ang mipasalig nga buhi ang akong anak. Anong tali na gyud kong nahuyang. Ay nalang pagmahay, Jumel. Metabo na ang diliangay, metabo. Kung tinuod nga mabdo siya, pasaligi nga imong atubangon nimo ang imong obligasyon sa bata. Pero dili mahimo nga imo siyang pakaslan. Imposible nga ako siyang pakaslan pa. Siya mismo nahibaw yun nga pisa gamay. Huwag yung pagbati niya. Pero mabdo siya. Ug ikaw mo'y amahan siyang gimabdos. Pa. Pero, klaro hagyod kung mabdos ba siya. Kinahanglan nga ubadan mo siya sa kagulingon mong doktor. Aron masiguro yun na ito nga wa ka ni Elara. Ilang lulo? No. Mamalik na sa ato. Karon? Ugma na, anak. Ano ikaw na din ugma? Unyagikan ko sa work. Kuhaon ka na ko din o mamaulit na sa ato. Mingaw man ko lola luting pa. Noon sa man, ataw tawgon ni mo lula sa cellphone? Gusto ko kakita niya. Mag-video call mo doa. Iwo mo makita imong lola sa video call. Pagkadit kay, kuha na ko cellphone, ha? Ayaw lang pa. Samot man lang kumingaon lola luting. Hindi na tamatog din iugma pa, ha? Di ka ganahan din, eh? Ganahan man. Kunyag mo ulit si mama at tumanggit siya sa ato. Ato lang tati tumatog. Sige na. Doon na matawag sa ato, ugma. Imo na gina ang picture ni mama ni mo? Ingon man si Lola, anita matog. Matong akong kita. I love you, Mama. Hindi ila. Denial sa cell ni Jumel. Pero sige lang ka busy. Iya ka ang gi-block ang akong number. No. Dili niya ka na mahimo. Kinalang masayod na ang ako mga gidikanan sa nahitabo na ko. Pero musabot ka ang ako mga gidikanan sa ko problema. O kinalang yun sila musabot. Dugay ang akong pagpaabot nga magakus ko si Jumel. Ngay kauban ko siya sa paglupad paingon sa langit.
Kinahalanggit sila mo sabot nako. Pero, huwa pa may magkasulti si Jomel. Tuwan ako makasabot na ako. Na! Day Santa? Oh, ganun niya mo kasgawas. Tunog, oh. Bugnaw ang hangin. Mahal kong matug. Oh, unsa? Diin man di ka. May gay panangil ko. Ay, makalagot. Hangtod ka ron. Wa pagig ko, mabayri sa nukos nga akong gibilin sa ilang tarima. Maunay hinungdan, nganong imo na sang giaway si mama kaniya. Wa mo ko ni mag-away si mama day. Daghan na baya kung wa masabti na ako. Ha? Daghan ang pangutana ang nag-ung-ung sa akong hunak-hunak. Ug usa na niini ang pangutana. Kinsa mangyud ko? Anong mangutana pa mga ka na? Asawa ka na ako. Nagduda na ko. Unsa? Naunsa ko ka na eh? Habot lang, wa ko masayod. Nahadlo ko. Natungod sa sobrang kahasol nga naghari karon sa akong dugan. Mahimong sa... Mahimong sahumon ko ang laom nga laod sa way pagtunga. Ay, nagbuhatan eh. Ayaw padaog sa imong kahasol. Kon, mubalik ko niya sa doktor mo, ha? Dili na kinahanglan. Siya mo'y nag-atiban sa imong kahimtang sa diyang na-disgrasya ka. Hangtod nga, nakamatong kagbuot. Dili na ko maatog doktor. Day, kinahanglan makahatag og katinawan ang doktor ning nahitabo ni mo karon. Ugma dayon. Mangadto tag doktor. Basta, ayaw libugang imong nauhuna. Imo kong mana. Ug ikaw ang akong asawa. Dili ka gyud maminaw na. Ay, nagundo sige isudya, ma! Isurrender na lang si Day Santa. Aron nga malikay ka sa tino nga pagkabilanggo. Ganun mapresyon ko, ma! Basta walay mo kontra sa kong mga pamahayag, dili mahitabong mapresyo ko. Kadtong litrato nga nakuha nako. Igo na kadtong maghatod ka nimo sa mangitngit nga bilangguan Rinan. Rinan, paminawa in tahon ko. Isurrender na lang si Day Santa. Dili, ma. Dili! Mamaulin na ta pa? O, anak. Naloy ko ni mo gabi. Nga naman? Taod kay, huwag ka makatugog maayo gabi. Lainan mong kuko pa. Kanahan yung ko matuog sa ato. Nangita naman kung bago na itong kapuy, anak. Tingaling, di siya niya ka makatog. Kauban man ka na to sila si Lola Luting ug Uncle Lukoy. Oo, anak. Ug kung kaloyan ta si Ginoo, ikauban na nato si mama nimo. Hala! Kanindot pa no? Mao ka na, anak. Kinahanglan magsigig kag pray ni Papa Jesus, ha? Nga ato na makitaan si mama nimo. O diba, doon ay manawag na ko, aron pagtultul hain ron si mama nimo. Oy, saan mo na magbubuhat at ya? Ha? Ngano ka? Oh, yanaon sa man ko. Giag mo nagkuri-kuri na sa kusina, God. Di mo ka mo paulis, day ilaw, imong pagumangkon.
Si Gaw Jumel, nagluto man ka. Aw, dili day ka mukaon? Wala, kinsa nagingon. Ha? Oy, nganong mahibuong man kang magluto, Kokoy? Oo, day no. Skampuhanga din ako. Ni apam day ko nga imong lutuan og lami ang pagkaon niya. Ay, inom day. Uy, may miyunong man. Doon natin bisita, tiya? Ha? Oy! Uy! Hala, ang batang pinangga sa dalan! Atay, si Uncle Luke. Please, Uncle, Inday. Please, Uncle. Please. Nya, di ka mo iwit. Iyay, una na. Iwik. Joke, Uncle Loy. Buklo niya. Please ko, be. Bitaw, Inday. Joke na, Inday. Please, Dong! Uy, Gaw. Bukaon ko siya. Ha? Gaw, iato din sila sa eskwelahan, ha? Oo. Kinahanglan magkanto din ko sa office. Uy, sige, mukaon man pagdali-dali Ako, ka sa mukaon ko kaon. siya. Di ko man ako kaligo. Okay. Mati na. Unsa man ka, Inday, mukaon ka na o maligo parehas papa nimo. Maligo ko, Lola. Aron fresh na fresh kung mukaon. Now, I know. Unsa may imong nainuhan diha, Koy? O, dahil dali kang luto-lutos kusina. Tiya, kay nangabot ay mong mga pinangga. Hain magtago-tago si Jumel og ang bata. Paglakaw na ko ganina sa bahay. Huwag ko makita ang iyang auto na mo'y sagad niyang gamiton. Mubalik pa ka siya sa ila. Kung tawag ko na ako, di naman sa tutubag. Bahala nagmaka-absent ko sa kong trabaho. Dili ko mo biya sa iyang opisina. Kay nahibaw ko, mo report yun siya. Sa kung saan ako pangutana ang mga guard, way usa nila nga nahibaw hain karon ang ilang amo. Mayo silang pagkaseminar da. Pero bahala na. Magpaabot lang dyan ko ni Jumel din eh. Daw, magbus mo ko ng cherry. Yung pag-is ko talaga, kundi si ila din eh. Sorry, Gaw. Ako niya mo ang kunti mong gimagtos ka, wa? Siya kong gimaptos. Yung gimagtos? Iyang gimaptos, dili ako. Kita may nagbutang ito, di ba ikaw? Ikaw Sabot lang gimagtos, niya, ba? Magsabot lang niya, Tana. Nak, kamulo niya si Lola ni mo ang magkuyog paingon sa school, ha? Ihatod mo ni ang kulukoy ni mo. Yes, pa. No props. Uy, kamaw na rin magbinugoy ang akong anak, ha? Binugoy din ng no props pa. Duda ko. Kaya nasang akong gatubang, may nagtudlog binuang sa akong apo. Iya, kita may gatubang mo diya. Kaysa pa man, ikaw. Guilty sa. Animal gikang tambuka ka. Ay lang kasabi siya ang kulo-kulo. Uy, mo iwit din na. Tawa pa na, tawa pa. Oh, na may babang ko na. Ay, Day, unahan ka na ako, ha? Kinalaman ka lang ka si Papa sa opisina. Bye, pa. Bye, anak. Gaw, ihatod sila, ha? Bye, Gaw, bye. Okay. Yabag kang ginukibis yung saon, ha? Excuse pa eh. Tiya, ato na ko, ha? Sige dong. Ako na may bao sa ako pinangga dong. Salamat nga wa ko ni mo papahawatag dugay. Nauna sa blako. Ngangay kong atubangon ang akong problema. Oh, naibaw man di ka? Ang. Imo guning gibandilyo dito sa amo. Nagig-away pigod kang Chelo ding. Ang. Maupay na problema ko. Iya pa dyan kong gisudyaan. Ang ay masigod kang sudyaan. Tuod kay nang itagpag. Aron maingon ka na. Ni ana ni. Ug samtang wa pa mahibaw ang ako mga ginikanan, kinahanglan may kasulbara na kinahitaboa. Kita rin magsabot unsay angay tang buhaton. Way labot ang imong mga ginikanan. Dili mahimong dili sila i-appeal nimo sa pagpakigsabot. Ikaw lagi ako ikasabot. Dili ko matubag sa imong mga ginikanan. Unsa?
Ato ta magsultis kong pribado nga kwarto. Sunod ako. Dili ta din ni magsabot. Magawas ta, Chum. Busy ko. Wala ko lang higay yung makiksulti ni mo. Ay, dili lagi ta din ni magsulti. Please. Sulbaro na to yung problema? O pasagdan ka lang ginako? Oh. Siya rin, nahibaw ka kino. Wa ko'y gusto ni hitabuha. Labi pang wa ko'y gusto nga magkabatulog anak ni mo. Chumel! Muna tinuod. Ug tinahanglang imong dawaton. O siya man, magkiksulti ka na ako o dili? Inayla, ano man gusto kang dunay manghod, inay, ha? Ay, Lokoy! Saan naman sa naimong kabuang in town? Ay, Sunto, ang katinunto, narikus ba ito sa may Malaysia na, Indonesia na noon, doon na. Joker ang kulukoy, oy. Perwe. Ha, lulot, ha. marunong mag-drive. Sorry, dia. Lulot. Ganahan ko mag-joke na kanina. Joke, mag-joke sa mga. Angkol. Ang satoy, imong pangutana. Ako pangutana ba kung gusto ba kag dunay manghod? Ganahan kayo. Ganahan di kainday? Inibalik ni mama. Unya, naghimo sila akong manghod. Lipay kay ko, doon na ko'y little sister o little brother. Kung sininang chiri ni mo ang muhatag ni magmanghod, ganahan ka? Ha? Nganong sininang man? Tanawa, Lukoy. Tanawa. Tulog yung gupon ang mods bata, da. Sus. Tanawa, ko'y kitiyan. Lagay. Di ko ganahan ni Ninang Cherry. Di ko mudawat. Dali, bebe. Ay, paminaw na nang imong uyuan nga sungugan kaya. Betupad na ko dali. Lagod ko niya. Gadrive ko tiya, gadrive ko. Hilom dia, aper pa kang gadrive. Ingna nas papa ni mo daya. Dili paswilduhan ng imong angkol, ha? Ba ni mo tiya, dasmag ko rin sa kina. Dasmag, ano daya? Dasmag. Sunggot tiya, jok regalito lang ko. Ay, lagasok ko. Inday, jok na to ako, inday, ha? Ay, lagasok ko ni angkol. Inday, di man to tinuod. Basta, di ko musugot doon ako'y mangut sa lain. Ako nga ngayon si Papa. Ano na din magsulti? Imo maning opisina. So, what? Sit down. Lainan man dyan ko din uy. Tinudanim ka na imutoyo na ko. Wes, why magka-istorbo na to din eh. Sit down. Tingalig doon ay CCTV din eh. Mauwaw kang makita sa CCTV. Pero dito sa hotel, yanog kang naghubo. Yanog kang mihigda, tupad ako. Ako masayod ka doon na ba na CCTV ka itong maong kwarto, uy? Nahibaw ka. Og imo tong gituyo. Aron doon na kay ebidensya na nagkuyog tang duhas mong kwarto. Jomel, ipanumpa ko. Wa ko'y kalibutan kung may CCTV ba maong kwarto. Kamusta ko manalipot sa akong dungog, no, Jomel? Ayaw ko kay mga tarungan. Nangutanan ko sa information. Kung hain ang kwarto, nga doon ay CCTV. Ngano? Imo nang ipanghadlok na ko. Nga imong ebidensya, siya'y gayon nga moabot tas korte. Ngano nahisgot naman tag-korte, uy? Tuod kinahibaw ko. O siya'y padulngan ng imong hulga na ko. Dili ni hulga, Jomel. Dili hulga? Ngano nagbinastos ka man pag-adto mo sa bahay? Hangtod si Tia Luding, imo pang gikontra. Grabe ang pag-lockdown ni Tia Luding sa akong pagkababay. Angay lang. Nagpakauwaw kag imbitar na ko. Gihimo mo tanan. Aron masod gigo sa imong lahang. Chum! Okay. Nagpatuo mo yung kang gipamabdosan ti ka. Danon ko ikaw sa higala kong ubikay ni. Unsa? Mabdos mga ka. Karon dayon uban ako. Og mga tuta si doktora nga muhiling nimo. Ug kung tinuod kang mabdos, siya na mahandol mo. Gikinahanglan pa pagod na? Mabdos ka. Nga sa ato pa, akong anak ang naaron siya musibakan. Kinahanglan masiguro ko sab ang iyang kahimsog, nga maayo ang iyang pagkabutang diya siya musibakan.
Dili ba may mong maghisgot lang una ta sa angin na tumbuhaton? May tungod ning akong isabag. Magisgot ha, unsay mahitabo nato. Say gayon nga masayran ko ang resulta sa paghiling ni mo sa higala ko, doktor. Saman, manlakaw ta. Pahibawon ko na ang ako mga ginikanan. Di man ha? Kung tinuod man nga mabdos ka, dili ko ikaw mahimong pagkaslan tungod kay hangtod karon. I still considered myself as a married man. Dunay asawa. Busa dili mahimong magpakasal sa lain. Cherry! Asa ka mapaingon? Cherry! Sorry, Cherry. Pero kinahanglang ipatigbabaw ko ang akong gugma sa akong wife. God! Ganang ingon adto man ang aksyon ni Jumel. Wa siya mahadlok. Huwag gani mabalaka nga mapdos ko. O sabay ako buhaton. Kinahanglan nga ako may una makikita og doktora nga mahimo kong saligan sa gusto kong mahitabo. Ma, tinuod ba yun nga wa mi anak si Rinan? Ako anday. Huwag man ko mahinumdum nga na mabdos ka. Kung sa ato pa, wa gin mi anak si Rinan? Wa. Diya ka na ba sa kinabuhi na mong duha ni Rinan sa diyang nagminyo mi? Ha? Ma? Ay, katawanan sap ka ng imong pangutana, Dayda. Anong imong akong gikatawan, ma? Maw'y akong gipaabot ang imong tubag. Day Santa, akong anak si Rinan. Diha na ko sa kinabuhi sa akong anak. Sawa pa siya matao. Hangtod nga ako siyang gihimugso. Ipaniguro ko nimo anak. Nga diha na ko sa kinabuhi sa akong anak pag-abot mo sa iyang kinabuhi. Kay nga naman di ay, anak. Piling manggod niya ko, ma. Nagkaanakit ko. Dili naman na ikay, Bong. Kung nga nung ingon ni Ana ang imong pagtuo. Nawa manggod ang imong memorya. Kanusa pa man di ay mo balik ang ako memorya. Kanusa pa ko mahinumdum. Kinsakit ko. Day, mo larga na mi karong kadlawon. Amping sa inyong pagpalawad. Sigurado kang dili mo uban? Dili lang. Day, wa pa gid madutli og love ang imong kasing-kasing ran ako. Ambot lang. Ako imong bana. Naglibog pa ko. Dali, Record. Atubang ako. Unya tutuki. So, hirag maayo ng imong kasing-kasing. Kung dili ba ako mo hikipitik sa imong kasing-kasing, sawa pa ka madisgrasya. Gisakitan ko rinan. Mahal kay kinakaw na. Kurwa ka man ako ugsa aron hatagan ko ni mong kalipay. Kana tungod kay di ko gusto nga magtuda ka. Gusto kong dili ka magtanom o pagtuda. O ka, talibog kinsagid ko sa imong kinabuhi. Malinis ang akong kugmani mo. Ikaw ang tanan alang ako. Tinuod.
Akong nabatyagan nga matinud-an kang nahigugman ako. Pero ako mo'y doon ay diferensya rinan. Matagi gayon nga mo aksyon kag duol na ako. Nga mugkakos ka na ako. Mangurog ang akong kalawasan. Marabag dunay mga kamot nga dili ko makita nga mupugong. Murag dunay pagbati nga musanap sa akong balatian nga sakitan ko. Huwag mo ibakalugmaw sa akong mga luha. Wa ko makasabot inirinan. Abi na ko, nagpaingon ka na sa iyong kaayuhan. Abi na ko, mapuyan ko na ang matugot na kalipay. Pasaylo ako rinan. Permi, lagi ko mo sa butin ba? Permi. Anong milak mo ka day? Ambot. Dito lang ang ako mga luha. Ako pahiran ng iyong mga luha. Sorry kit kayo rinan. Walig na'y kaso. Ayaw na pag-ila ka. Basta, ayaw lang yun paglakaw nga ikaw ra. Iuban yun si mama. Rinan. Okay. Kinahanglan ka. Inigbalik na ko din eh. Niya ka pa. Asa manday ko? Tingaling. Butong tagkalay. Sa kahasol nga imurong gibati. Nya, mukalit nagbiyan ako. Mabuang ko anay. Pamagani ko magkailan ako. O niya mo biya na hinuon ko ninyo ni mama. Ayaw lang una ko pugsa. Imo ang tanan akong pagsabotay. Mahal kita na ako. Sa silong. Puslan man niya dili jud may gugma si Jumel nako. Ang iyang anak mo ay mahiagom sa akong panimaos. Niabakas siya sa silong. Oh! Di agad ay ang bata. Huwato na ko ang mutanaw na ko ang bata. Unya akong kamayon. Kamayon. Nano, Nina? Usa may kisigihan ni mong tanaw. Litrato man ni Mama Anali. Biyay, patanaw ako nuko. Bebe. Ang bini. Hala, hinahil nagtira. Mag-isiw niya ni. Ako yun ang gisiun. Ayaw! Ayaw! Dali! Uban ako! Ikaw mo, pani mo! Moray! Hoy! Yaw, sabi mo nga kung apo! Uy ka! Hoy! Nga nung mahadlok naman ka na ako, Inday, Ella, ha? Dili ba ka pinangga man ka, Mama Cherry? Hoy! Pani mo! Hoy, napataat siya rin ha! Buhay na! Ano manghilabot man siya ka, Chang? Ano manghilabot man ka? Usawa pagkato ni Inday, Ella, nga mutahod na ako. Bisag usay mahitabo, ako na ang ikaduha niyang inahan. Unsa? Ha? Hoy! Pasabutin. Nay! Papa! Na, si Chiri ay, ako yung naabtan nga iyang gibunot ang bata. Gawas ini. O gikan ka ron. Di na ko gustong musood ka pa din eh. Mahayan mo ang imong gibuhat na ko, Jumel! Wah! Ko'y mahayan! Gawas na! Papa! Usa man eh. Litrato ni Mama pa. Kikisi ni Ninang. Kihimo man ni Chire. Dong Jumel, nahadlok ko nga tingaling. Iamong niya ang bata sa nahitabo niya.
Magkatilaw siya na ko. Papa, ang litrato ni Mama. Dali, day. Ato pa mo dito ng mga ginising litrato ni Mama, ha? Dali, tabagin ko pa muna. Animal! Hoy! Saan mo gadlok. Ako ni. Sa may gusto ni mga akong baton, ha? Sultirin ko. Hipusan ng imong iya ang atribida. Kasi hipuson? Ha? Patsa! Sa? Ha? Di ko eh. Kadak ko na kung mapriso na no, kung ako ng baton. Gusto magkakamulaban ako? Gusto kayo. Pues buhata ang gusto kong mahitabo. Oo niya, maning akong tiya luding, tungod ako. Gusto ka magkahamutilaw na ko? Tilaw? Gusto ka? Di ba? Makikit-kit na ko ganang ausa. Gusto kayo! Pues buhata ang akong gipabuhat nimo. Unya, mutilaw na ko nimo. Kung maanhing na ka ng imong tiya luding, patsa una siya, una ka mo patong nako. Murang gagmanawag ng cellphone. Scam ka. Sa? Masa scam? Scam good. Ganang ilad ba? Scammers ba? Scammers. Gusto magkakanako. Gusto lagi, pero unya na kumuto ganang makapatong na ko nimo. Oh. Ha? Ha? Hilabya ay? Oh. Ano ka, siniswerte ka? Di ka na, oy! Oh. Ha? Hoy! Asa ka, oy! Ha? Oh, day. Di ba kinahanglan sumpay-sumpay yun ang litrato ni Mama ni mo? Daghamat ang litrato niya. Hindi lang ko ganahan gisiun iyang litrato pa. Sag din ang dahi. Sa sunod gani, ayaw nagdadang litrato ni Mama ni mo sa gawas, ha? Kitawag man kong ninang. Kalimot sad ko bilin sa picture ni Mama. Gigisip noon ni Ninang. Sag din ang dahi. Sag din lang, magkuhat ang bago niyang litrato. Mahal kayo na po si Mama pa. Parehas lang nagmahal ni Mama ni mo, anak. Pa, di ko ganahan doon ako'y mangud nga si Ninang ang Mama ha. Ha? Ano nakasulti ka man, anak? Ingon ang pulo ko'y ay. Anak, ayaw tuhoy si Angkol mo, ha? Ako ra, ug si Lola ni Muluding ang imong paminahon. Okay? Di ko magmama ni Ninang Cherry pa. Dili ko. Jumel? Ayaw pagsod. Gusto na ko mangayog sorry ni Inday Ella. Usa. Human mo gisiya ang litrato sa namingawan niyang mama. Mudool pag yung kaniya aron mga igsore. Nasilag na nimo ang akong anak. Di na siya gusto makakita nimo. Nakalitan man lang ko ato, good. Di pa dool ako sa bata kay mulhod ko. Mangayo ko niyag pasaylo. Dili ko musugot. Jumel. Diha ka na kutob! Diha ka na kutob! Ug aron di ka magkasayon-sayon pagsodi ako bay. Pasirahan ko na ang prutan. Ayaw, Jumel. Ayaw, nagbuhatan ako, please. Di ka magkabuot ako. Gawas na. Pagkitaon ako ni Inday Ella, gusto ko magkakusiya o mangayo kong pasaylo. Mahimo ba, Chile? Ayaw na pag-inartista. Jumel. Naibaw ko. Gihimo mong kasangkapan ang akong anak. Aron matuman kung sa may daotan mong plano. Pero dili ka mo daog, Chile. Ang mga yawan ang plano, dili mo daog. Naganungog ka. Musumbong na ko sa mga ginikanan sa imong pagkamong-among nako. Ha? Musumbong ka? Sige, sumbong! Nakasiguro ko nga may daot buhaton nimo ang akong amahan. Hangtod na ang ako mga igsoong lalaki. Wa ko mahadlok. Ipadayon o sa may plano. Gawas na. Gawas na!
Wa ka pa man lagi mangandam. Nga nung mangandam ako? Magpalaod man ka mo. Unsay akong kasiguruan. Nga niya pa si Inday Santa sa akong pagpauli. Nalimot ka ba sa gisulti ni Anali? Dili na mo iyang nanma. Hilom na. Pasaylo ako. Nakalitrato sa akong baba rinan. Ikaw matingali mo guba sa kudugan, ma? Dili ka na tinuod. Nakalit lang yun to paglitok sa akong baba. Dili na ka to mausab. Ang usa may dili mausab, ma? Kuan anak, ang ako kong pagpamalikas. Unsa? Ay, di magud gusto si Rinan nga mamalikas ko. Ilabi na kon padung na silang magpalahod. Giing nang dili ko magpalahod? Dili ka managat? Dili, day. Nga naman? Di makamuban ako. Ako na ay hinungdan sa pagpamalikas ni Mama? Ay, dili ka na tinuod, anak. Gawas pa, dili man tingali pagpamalikas ka ng muingon kang litsi. Ay, titiwason ko na ang akong gibuhat. Ako man kahinungdan nga nung dili ka magpalawd ron. Day, konfirmi kong malayo ni mo. Dili ka mahinumdum sa matamis na tong kagahapon. Dili ba gisultihan ka man ako? Nga mituon akong tinud-anay kang naikog man ako. Ako na nang gipati. Ako lang maoy dunay diferensya. Murag, uwa ko makailan ako. Sorry lang yun, Rinan. Sorry nga manlimbahot na nga akong balihipo. Kanang muhana ka nag-angkon sa akong pagkababae. Di mo magud kong bana. Naibaw ko. Tugod kay kanunay mo ka nang gibalik-balik sa pagsulti na ako. Pero ang akong kasing-kasing nagdumili sa pagdawat. Sorry lang kaayo, Rinan. Kinahanglang masayod ka sa ako rong kibati. Mo na hinungdan nga di ko gustong malayo ka na ko. Magunahon ka magudog daghang butang nga makapalibog ni mo. Ang tingog sa usa ka batang babae. Kana mo ay gusto kong masayran nga nung nakahasol na ako. Kinsa siya? Nako ang kahikayunan. Mikawas ang bata. Akong birahon si Ella. O buhaton ko siyang hostage. Aron dili na kulikayan pa ni Jumel. Ilang ulit mo na itinatanong sa makidnap ka ni Cherry, si Ella, mga kasama, at tangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa R&N Drama. Kung mo tumakalisanas ang part 15 sa ikaw kung kinabuhi, no? Ang sumpay na sunod simana na po. Kasi puhon tingali. Magapoy do puta sa sumpay sa mibali ko tungod nimo, no, panikamutan. Bilang gyapon kumusaan kay basig na ko matuman ba. Panikamutan lang, no. Ug mo to mga kalisteners, salamat kayo sa kanunay pagpaabot, no. Sa kanunay pagsunod ug paminaw sa atong mga upload nga drama. Daghang kayong salamat. Amping mo kanunay, no. Ug kanatong tanan mga kalisteners. God bless us all.